brother. Ring! Ring ring! Nanak daw ng duha. Yan kasi. ML pa more. Hmm? Wow. Dito sa view. Robert, saan mo yung binili ko yung banding? Bida. Jollibee. Bida ang saya. Bida, saya.
So sana dito sa lang baka Wag na kuya. Mamaya maano yung ano, yung niyog. matuluyan yun. Wag motor. Wag motor bitaw. Perfect, may ganit dili init. Side view daw tita. Makikita yung chan mo. Ayan lang tita. Uban. Indot mo yun, indot. No, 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 no. Kami nga gukdo ng baka.
Dito dyan. Yo! Saldahan ko yo! Sino mo na? Tikang! Wala sa rin, wala na itong asan. This is it. Pansit. Okay. Char. Ay.
Nag-practice. Oo. Tangkang mo liston. Ano to? No? Tumba niyo. Sige lang. Lutas biyo eh. Sinandyan ang mga tita.
Sure na. Ay, ay! Oh! Wait the video. Come to Batanes. Ano siya, ang Batanes of Cebu.
And we are here. May sumali. Ano dito sa hangin eh. Tanggol. Diha. Hello, Lom. Ano siya diha, sir? Kanang murag ikuan nila ba?
Asa na sa ko ha? Ah. Ilabot na kami ng galibay. Istorya po diya. Kapoy na kaya. Hmm? Kapoy na. Abot na may gabiing dako. Muli puro hike. Duha ka buntod ng gabiing na. Damlon ini. Hindi. Ako na ano. Ilaan. Ilaan sa baka. Ito sa ako na. Nang dapaw. Kasi dapat sa pagbulo. Dapat na. Ano? Agam na pero. Ay, kadangog. Dangog yan. Ay. Gogon na yung sandagod. Okay. Sufficient funds na. Ay, funds. Storage. Kalau ko dyan. Sapat ko tres ako na ba? Yung tubukod. Mosquito eh. Ito. Dapaw. So, mauna na siya. Nagabihan namin. Masaag namin. Masaag-saag namin. Pagdumuli sa kan. Pagdumuli sa kasada. Ayun sa akong internet. Ako nagtagbitin diri ba? It's very, very dark. It's getting dark now. Tae. Okay. Dito sa dapo eh.
adventure. Sabi na ko tao. We are lost. Guys, I think we're lost. Finally, may nakakain. Charge mo ba yun? Ambil ko. Ha? Ambil. Ako anak ko, charge ako. Mana ka? Pinubat pa tayo ko. Ambing power bank. Kinantahay ta pa di maantos.